Welcome na usab sa atong pamalandong sa pulong. Unsaon paghibalo sa kamatuoran? Mao ni karon ang atong isgutan sa atong pamalandong sa pulong. Apan sa dili pa kita magpadayon, sundi lang ang atong mga reels video og mag-like, magkomento, mag-follow og mag-share. Ang imong pag-share dakong tabang sa atong advokasya sa pagpahat sa kamatuoran sa pulong sa Dios og dili ang usa ka pundok, reliyon o simbahan. Aron makita ang tibuok nga content sa atong video, i-click lang ang watch video button diha sa ubos. Karon dirita sa atong pamalandong. Unsaon paghibalo sa kamatuoran? Una sa tanan, ang Biblia nagasulti nga makaplagan nato ang kamatuoran kung ang atong pagpangita kinasing-kasing. Jeremias 29:13, og kamo mangita kanako og makakaplag kamo kanako. Sa diha nga kamo mangita kanako uban sa inyong bug-os nga kasing-kasing. Ikaduha, kinahanglan kita mangayo, mangita, manuktok. Mao kini ang giingon sa Matthew 7:8. Pangayo kamo og hatagan, pangita kamo og makakaplag, panuktok og ang pultahan ablihan alang kaninyo. Kay ang mangayo hatagan og ang mangita makakaplag og ang manuktok ablihan. Ikatulo, tagaan niya kagawasan ang nangita sa kamatuoran og si Jesus miingon sa mga Hudiyo nga mituo kaniya, kung kamo magpabilin sa akong pulong, kamo gayud ang akong mga tinun-an og inyong mailhan ang kamatuoran og ang kamatuoran maghatag kaninyo kagawasan. Juan 8:31-32. Sa kalibutan karon nga puno og lain-laing opinyon, sayop nga impormasyon og kalibog sa tinuohan, daghang mga tawo mangutana unsa man gyud ang kamatuoran. Apan si Jesus naghatag og klarong tubag. Ang kamatuoran makita sa iyang pulong. Miingon siya, kung magpabilin kamo sa akong pulong, kamo mao gayud ang akong mga tinunan. Ang pag-ila sa kamatuoran dili lang pagbasa sa Biblia, apan ang pagkinabuhi sa mga pagtulun-an niini. Ang pulong sa Dios dili sama sa ubang libro nga malimtan sa panahon. Buhi og mapuslanon, Hebrehanon 4:12. Kung magtuon kita niini uban sa mapaubsanon nga kasing-kasing, mas masabtan nato ang kamatuoran. Ang balaang espiritu usab mao ang magtudlo kanato sa tanang kamatuoran. Juan 16:13. Ang pag-ila sa kamatuoran dili lang kahibalo apan kaluwasan. Ang kamatuoran magapalingkawas kanato gikan sa sala, kasaypanan o kahadlok. Kung maglakaw kita sa kamatuoran sa Dios, maglakaw kita diha sa kahayag. Busa kung gusto ka makahibalo sa kamatuoran, sugdi sa adlaw-adlaw nga pagbasa sa Biblia, pagampo nga giyahan ka sa balaang espiritu o pagpasakop sa kabubuton sa Dios. Hinumdumi, ang kamatuoran dili lang pulong, ang kamatuoran mao si Hesus mismo. Mga pangutana sa pamalandong. Una, nagahatag ka ba og panahon matag adlaw sa pagtuon sa pulong sa Dios? Ikaduha, ano na ba'y mga bahin sa akong kinabuhi nga supak sa kamatuoran sa Dios? O ikatulo, giunsa nako pagpamatuod sa kamatuoran nga akong nahibaluan? Igsoon, nangita pud ba ikaw sa kamatuoran bahin sa espirituhanong butang? Alang kanimo importante bagyod kini nga kinahanglan hatagan o pagtagad. Karon kay ikaw nasayod naman pangita ang kamatuoran sa iyang pulong. Higala, nakabay bag-o nga natun-an sa imong nabatian ug naa palihog pag-follow alang sa dugang pang mga pamalandong sa pulong sa Dios. O basig naa kay kalihog, komento o pangutana, pwede nimo isulat diha sa comment section sa ubos. Ang kamatuoran tinuod nga sakit. Apan kini makahatag kanato og kagawasan. Ang Juan 8:32 nagaingon, og kamo mahibalo sa kamatuoran, og ang kamatuoran maghatag kaninyo kagawasan. Dinhi na lang usa kita kutob sa atong pamalandong sa pulong. Hantod sa sunod na pod nga video, ang Dios mag-amping kanatong tanan.